lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. May manok ka nanuhak sa lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. May manok, may manok, may manok, may manok, may manok ka nanuhak sa lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. Very simple kasayon. Ito na, tagyot. May iro nga namaa, isumpay hapon na. May iro nga namaak sa manok ka nagtuhak sa lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. May iro nga namaak sa manok ka nagtuhak sa lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. May iro, may iro, may iro, may iro, may iro nga namaak sa manok ka nagtuhak sa lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. Sumpay pa. Ito na, tagyot. May baboy nga ni hap-hap, isumpay hapon na. May baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. May baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. May baboy, may baboy, may baboy, may baboy, may baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. Pun-e pa. Kaya talaang tagyot ni, may baktin nga may iwi, isumpay hapon. Sumpay ko na. May bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. May bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. May baktin, may baktin, may baktin, may baktin, may bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. Unsa pa? Ha? May kwaknit nga namahit, siyaro kasumpay pa ka na. Sumpay! May kwangit na namahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. May kwangit na namahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. May kwangit, may kwangit, may kwangit, may kwangit, may kwangit na namahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. Unsa pa? Ha? Kini, isumpay ni. Gipusil sa pulis, isumpay hapon. Sumpay hapon? Sumpay ko na. Gipusil sa pulis sa kwang nila mahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. Gipusil sa pulis sa kwang nila mahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. Gipusil sa pulis sa kwang nila mahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. Usa pa. Sumpay gapon? Kini, isumpay ni. Usa man? Nasuko si Engineer Marlon. Engineer? Nasuko di ay? Nasuko eh. Mano man? Isa kansim taning Franklin Tikong, nagkuha sa kaon ani ay. Sabra, ingon kaya asawa si Miriam nga siya. Clean, inagumagsyo, kining sudan, dadaan niya sa inyo, ay apil Tikong. Ano mo ko yapig? Ingon ka, nasuko. Ay, uspon lang nako. Di mo na ka mamusuko. Di mo ba? Us pa na lang. Man? Nalipay si Engineer. Nalipay si Engineer nga gipusin sa pulis sa bakting nga namahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. Nalipay si Engineer nga gipusin sa pulis sa bakting nga namahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lako nga may tungtong sa ilong ni Mositong. Nalipay si Engineer nga gipusin sa pulis sa bakting nga namahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak kala ko kami tutong tayo inom. Saba? Di na ko kapoy. Ha? Di na ko kay kapoy. Di na ko kay kapoy. Nalipay ba si Engineer nga? Saba di ay. Di na ko kay kapoy. Sumpayan lang hapon. Kana kay kapoy mga antal na tag-slorak. Nalagay slow.